Good afternoon and welcome to RM Reaction Mo with RM also. That's Rene Malferrari. Remember me, 2 to 3 in the afternoon over MDNN, Mindanao Daily News Network. We can be viewed anytime, anywhere, every Wednesdays only, mga kaigisunan. Anyway, to start off our program this afternoon, live streaming, we have our friend, we call him Mayor Dodong. I don't know why he's called Mayor, but anyway, we'll call him Mayor Dodong, and he has something to share with us, and it's called vaping. Instead of smoking, you should vape. And he's here to tell us about the advantages of vaping over smoking. And here's Mayor Dodong on Reaction Mo. Negosyo, Vape Tabay. Then, my name is Mayor Dodong. Sa mga product lines ni mga bestseller. Bestseller nato nga mga i-juice nato sir, mga bestseller nato kanang more on pastry ta. Like kaning best kape, then napud tay mga mentholated pod na mga i-juice. Okay. Ang sa'yo mga kinahanglan before ka mag-vape, necessary ba nga ipag-irilyo ka daan o gusto ka lang magtilo-tilo? Necessary gid siya nga kailangan gikan gid siya sa sigarilyo gyud. Pero naman ko'y uban good na mga ga-start og vape kay murag pakulkid lang ba? Kanang murag na ibog-ibog lang bitaw. Pero ang vape industry man good siya sir is kuan siya alternation siya para makagawas sila sa pagsigarilyo, and then para hantod sa badugay makabuhi sila sa pagpanigarilyo. Okay, according sa Bureau of Food and Drugs, doon na ko yung mga peligro ni ini mga produkto. Kani nga to, safe ba kini? Halos tanan naman sir, naagid siya kadalagid sila og peligro basta masobraan. Pero ang nakanindot lang sa vape industry is less harmful siya compared sa sigarilyo gid siya. Sige, wala sukad na incident nga may reklamo kanimo o sa ato mga kaubanan na ning negosyo? Kaluyan pud sukad sir, wala man sad kay usually sa among mga customer ang ginabuhat namo before namo sila ginatagaan sa vape na mga product, amo sa silang gina-evaluate kung kailangan ba gid niya or basta pasok siya sa legal age at least 21 years old pataas. Okay. Na-expiration date ato mga produkto? Wala naman po noon sir. As long as madugay siya, mas the more siya mulamig. Okay. Ang range sa inyo mga flavors unsa man? Daghang katag klase na flavoring, na mga ube, na mga ice cream, na mga avocado flavor. Then ang pinaka best seller ginato is ang kape gid nga flavor. Siyempre nga flavor sa maka-invigorate yung lugar. Okay. Ilan din sa yung estante sa may mga kanan special sa mga hardwares po ni sa diri sir kay kanamo giuban gyud nga kanang gusto mag-vape. So diri sila sa stante nga part maglantaw, mamili sila kung unsay gusto nila. Naputay mga starter na mga pads, kanang dili kayo anad sa mga kusog kayo nga aso. So munang try sila og pad until sooner or later makakaya nila nga aso, munang mag-upgrade din sila nga mas kusog pang aso. Kay namo giuban gyud nga gusto og kusog ba, ay mag-tricks na din sila. Okay. Sa mga first time mga vapers, ano yung advice? First time vapers, try lang sa mo mga pads until such time nga kuan ka nang makaya-kaya ninyo. Pero kung dili ka sigarilyo, I suggest ayun na lang. Okay. So, ang ngalan sa tundinan is? Vape Tabay. Vape Tabay. Okay. Again, unsa imong mensahe sa mga gusto mag-vape o kinsa nangita sa mga ato mga flavors ug uban pa mga paraphernalia na nito? Ang mensahe lang nako sa mga ga-vape, tatawag ani kanang gusto pa lang mag-vape, I suggest i-evaluate sa nato atong kagalingon kung kailangan ba nato, dili buot pasabot nga naibog lang ta mag-vape na dayon ta. And then evaluate nato kung kanang pasok na ba ta sa legal age nga mag-vape. And then sa mga vapers pod, atong ampingan ang atong industriya nga dili ta magpataka og bugas sa aso sa kadalanan kay naatay designated area nga pwede lang ta maka-vape such as sa Vape Tabay. Pwede ta diri magbuga-buga aso, pero paggawas nato dili ta magbuga-buga og pataka lang para at least dili ta daot sa atong industriya. And then tinabangay lang pod. Okay, sa health protocol nato sir, unsay ang mga imong mga warning sa mga vapers? Sa health protocol nato, maintain lang gyapon ta og social distancing, tapos kanang face mask lang gyud ta since nakabutang na ta sa alert level 1. Okay. Okay, that was Mayor Dodong over Reaction Mo right here on Mindanao Daily News Network, and he was explaining to us the advantages and the price ranges and the kinds and brands of vapors, vape cigarettes. Instead of cigarettes, you use vape. That's Mayor Dodong, located at Barangay Puerto, Cagayan de Oro City. On
beep sa tabay. Beep tabay, beep, beep, beep sa tabay sa